Diyos ko, salamat. Kamaston ako. Nagbunga ako pagbinutan sa sword sa Bilibid Prisons. Salamat nga usa ko sa napili sa presidente nga matagan ko nito ikaw parol. Salamat kayo. Surpresahon ko sila sa Cebu. Dili ko magbabaw nila. Salamat kay kayo, Lord. Salamat. Bakit itaw ko ninyo? Ginahan ako pabuhay ako alam. Sir, butang na sir. Yan lang sir. Anak. Iwasan ito na ako anak. Gawas lang sa kadiyot sir. Gawas lang sa kadiyot sir. Kay camera. Gawas lang sa kadiyot. Kami lang alis sir. Gawas lang. Iwasan ito lang akong anak. Ilimos na ako ang iyong kinabuhi. Please. Ay, arang taon. Pumalit na yung taon si Ma'am Carmigoy. Para start din nato. Uy, kuy. Ano sa naka, no? Kumusta nakataon si Day Cristel, no? Oh, karon sige, timan na gito kay tahan gustong ramen. Uy, si Delia ba imong natawagan? Ay, natawagan na ako, uy, ganina. Pero katulagin mo pamadasi Day Cristel sa ospital. Ano sa nakaturong sing no? Nga, nanawag ko usab. Ito naman, nakalakaw naman ko, no? Ingon tong nakatubag. Ay, niya na tingali turon, eh. Base na sing. Lagmit ni Ana gituron. Karon, Murag doon na may abot, no? naay naabot sing. Nay nag-buzzer. Naay nagdoorbell. Kariot. Masaman, ako'y mo abli ikaw. Ako na lang, boy. Nibaw ka, kung ikaw mo ato dito, aron mo mabli, ay, di na ka Ay, mabalik ay. diri mo, likay ka sa trabaho. Wanas ising natakdan sa tong amo. Sige na. Haba niya, uy. Sige, ano sa nako, ha? Palihog na lang ko, nag-ipos, ha? Sige sing. Sige. Minggoy! Ay, Hoy, Minggoy! Huwag mo makadungog. May tao sa gate. tuwa na bitaw si ising ma'am, nag-abli sa gate. Ma'am. Asa naman po ka, ma'am? Adyong na pod? Uy, wa na kay labot, no? Ngano nagsusi ka man? Na, wa na ba kay baos dong rames imong mga laka, ma'am, halaka, masuway jud ka, ma'am do. Kalaki ka lang ya. Ngano magmakahibaw siya, ha? Wa ko mga ipuhunan niya, no? Hello, Bart! Yes, sir. I mean, Bart Motiklar. Okay, nakainis na ko. Okay. Paabutan na ko diha. Okay, Bart. Sige, bye. Wala, ma'am. Ikaw ha, karingking na ka, ma'am, no? Sa kanya.
Hello din, hello. Hi, Bart. Mamay, eh. Ay, paglabot. Mamay. Goy, dako kay kog utang ni Mr. Monteclar. Og nahibaw ka ba kung kinsa si Mr. Monteclar sa kinabuhi ni Lea Delfino? Mamay. Kadaghan naman yung balik-balik kag pangutanan ako, ma'am. Ikaw mo sa imo tubag. Mao lagi si Mr. Monteclar, sugar daddy ni Lea. Nawa! Ikaw na sa imo tubag. Pero malas lang siya ning Goy. Nga naman, ma'am. Sa inutod ko si Mr. Monteclar kanina. Imong surik buton, ma'am, si Mr. Monteclar? Well, murag nakamatikod ko nga medyo nakagusto si Mr. Monteclar na ako. Og musugot ko minggoy nga magpakasal niya. Maimpas lang ang tanan kong utang. Gara sa ma'am. Kauron? Hoy! Gusto ko mag-coffee. Timplahion ako sa lipak mo lakaw. Oh, sige. Dali aming goy. Kadiyot, mama. Magkuha ko kuan. Tasa. Dali ah. Platito. O, kutsara. Dali, ma'am ha. Wait a minute. Pagdali mi goy, Lagi mo? higop og coffee. Pero ikaw lang yung timpla, ma'am ha. Kay, di man ko kahibaw sa imong kuan ba? Imong taste. Imong aroma. Anything. Whatever. Ay, hawas mo diha papayoy. Ikaw pa. Ako na sa kunin mo ron ha. Salamat mo. Hipusta na guning di na kinahanglanon ning goy. Lagi ko eh. Karon pa mo da. Lagi, ma'am. Ako sogo akong tuman ini ming goy. Ano na yung uso ron, ma'am? Hilong. Una, Daylaya, Dong Leo. Gidala ang bata sa ospital. Nanawag bitaw kog balik sa inyo, pero ingon tong nakatubag, nakalakaw naman kuno mo. Dali na dong. Mga pasta sa hospital. Dili, day. Tubangon na ako si Mrs. Mercader. Dong! Ma'am, yoko. Ma'am, ikaw ikar ni kape niya, ma'am. Tiplahin sa kong kape, ma'am eh. Unsa? Pagtimpla ko ng imo diha ning goy. Wa kay kamot? Pagkisaratan mo. Animal ka, Mrs. Carmen Mercader! Dong, Dong Leo! Bisag layo na magsuo ninyo! Nagpadayon niya akong papasakit niya! Nangabuan mo? Hindi na magkanimatabo na, Cristel. Diman, ini. Ikaw bilang ako panibron. Hoy! Wa ko'y kalibutan ang iyong padote! Ising, Minggoy! Ala, atimanan na ninyo! Wa ko'y panahon na ni mga tawanan! Ayaw maglakaw! Uy ka! Pataw human. Ibutang kini sa utok, ha? Magpasaka di kaso batok ni mo. Sa inyong pagpagkauwaw na ko, og ni Inday Lia, og labaw sa tanan, sa panagdahaog ninyo sa akong kaluha. Di man ikara. Iha mo bisikas! Bisan sa espiritu pa! At tubangon tamo! Ising! Hala, Minggoy! Iisa fuera ning duhang! Way lunating bayan ang mga pobre! Ising! Minggoy! Atimanan ning duhang! Palayasan ni sila! Sabi! Uy, Day. Kumusta naman mo, Day? Si Inday Cristel. Kubi na sila kay Bao. Uy, Ha? tuwa sa ospital si Cristel. Mas nagbaw pag ganit ta anak, di ba? Tuod noy. Si Dong Leo. Ah? Akong kaluha. Dong. Tawagan kog mga unay. Mga una tawagan kog Minggoy, dong. Dong. Pare-parehara mo nagtagdag ko eh, dong, oh. Gapo-gapo lang kog gamay ni mo, dong. Uy, naabayas problema. Unya mo. Sige, kaya kong kumidya. Sige noy, Leia. Mula ko sa hospital ha. Oh, sige, Day. Ano Dong? Dong. Salamat Leia. Sige, Ayaw mo, ayaw, Dong. mag-ampo mi para kay Cristel, day. Ay, maayo. Maglusan niyo ba kayo noon ta?
Ito nga to sa grupo na. Magrosaryo ta para ni Day Cristel. Ay, pasing no? Tanasik. Uy, iya! Tita. Bakit ka niya ka na? Malakaw po, may kurong po. Iha, pagbantay-bantay ka, naadhang duha ka mga pobre. Sige, mauna ko nimo. Pagkaagod ni Pugnaw, mga sa kagbalik din nila. Asawa paghapon ko ni Ramil. Og samtang wa pa maanal ang among kasal. Dako paghapon ang akong katungod nining bayan. Sorry ha. Kay nagdali mi. Busa ay miglangan na. Oh? Dili ba na di mo gustong mahibaw kung sa nagkahimtang sa imong anak? Kay nga no, naunsa ang akong anak. Himatyo na. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agi